Sina kami uli rin ginawa ti tapos sa'yo. Happy Sabbath. Ano ba? Sa mga punday na kinakon na dinari kita. Sebatang ada na ko yun. Kami uli rin tapos sa'yo. Ano ba? Inang inugukulay na ron tapos sa'yo kaya mga tingin pa utayin. Hindi, matami. Tapos sa'yo, nang tekan pusmay, tekan kami uli. Kamnagi, pupuso. Ang tataray na wasa pundog yung ginaban, titi may mo. Kaya inang inugukulay nang tekan kami uli. Ang pusmay na kami, kaya tekan sa iyo, ang kurupu. Inang inugukulay, taray kami tayo, kamnang narunong. Kay, yay na ba, nura kiye kapo. Kaya rin naman tayo, tapos sa iyo. Tekan kami uli, nakuha na kami. Mo meron yata ay kawan rin. Nakuha lang ay ikaw ay kasi takatak. Ay na man. Sperin busmaya kinunan tapos sa iyo. Sa uling yan na ba, aray ruwa, ino nanti, ay, aray ruwa, kaya pun, agis kay niya. Sa mga nga tiya kami, sa kami uling kami, silang gulay, kamama kami rin naligin, kamrarap. Kung ano ba, nauli kanin Christmas. Kanin Christmas, kami rin naligin, ino nanti, tapos sa iyo. Inang kinatunay na iyo ba, tunay na iyo, kang araw-araw ko ay Christmas, mga kaya mga kosi, kaya kami ano ko. Tatawa po, tatatalo, dapat tabi ko, patayas pa ko sa kurupo. Ayan eh, bunde. Tapos na ba, kami uli, ano po sumayin ako yung tunay na, ako minilagay tayo, kapara po, yakap yaram. Ayan eh, tapos sa iyo, sabihin, pusumayin ka pa rin. Sinag mo rin katayakan, ano turo, tiyaswa rin, kaya, tiyatayan ako yun, inunon di, tapos sa iyo, diriri, yasan katauroya, yasan karawan, dano ngay, tanan, tiyaka man na tiyaka tiyaswa, pa inangalida, inunon di, tiyangay na yun. Timbis na rin, ni Cases, yani, tiyaka na busmay no kundi, alam bis na rin yun, na Cases, silang busmay ko, si Kora pa ko lang ibang, tiyaka na tiyaka tiyaswa, na kuya. Ora kanta ka ba? Ano tiyaka di, duwa na kung naspaya na kuya, inarig ko pa tiyaka kora na kuya, sinauring nga, inarig ko pa tiyaka uring, na kuya na tapos sa'yo. Kora pa, sayang inuguray, na kora, may rumi na nanti, tapos sa'yo. Sinabi ng tinak eh, sa nila, ito kuna ni John na pe, smakayay. Inarig ba, kuran, nakaukugi na nanti, tapos sa'yo. Sabi ng tinak eh. Ano ko na katuwa ko na yo, isang pusigo pa ko katuwa na pati. They are not best kayay to sing. They are not best.
Amra ba kama ako na taka. Asa busi era ri kan ba ya kerak bagi dara kapui. Bara karya. Sa tataro. Sa kaukira sa kabayana tare tabora rakale mera offering. Ra tights. So berak daro. Teso amon temaka sila boy ko. Donde tapos sa ko inonon jawayo. Kora ba bugin temarulong kora ba inonon de jawayo ore silang mga tauroy nongora amtek. Sa busi ko mo na mera irora. Ona rona amtoro na win amtek inonon titayayo. Ngayon ta nongora ona kaukira ro ko sina kona nota. Asina kona ni mewagin na inonon tengay na yo. Kona kapala yara pura kay punta na pura ngayon sa kikororoy. Nasa busi ko. Kona no ngayon. Takarya matakabuy ada siyang koki inonon tayo sa busi ko. Kona kakabayay ang tawi am kakabayan ka ba na kuwasan ang nanganila inonon tayo na silang koki di kaki di ko sa papuniki sa bayay. Anamen na tabo kaya naman na yun ay kaya taroy ron na si Yesu. Amen. Ngayon, imana nawaga ako na pero mo ni Mary. Mana nera rin nawagi na ako kabarbaran tape sa iyo. Ya pun di mo man na rin. Ni kabarbaray to utana. Araw ngay ni cases. Tamiyaw ting case o sinaw niya tanis. Kaya is ba urana. Ako kawawan didig ni makuri. Nana di misinare ki. Ako man didig ikaroy kirismes. Ang kay yaro kon karaw kawawan didig. Yon taraway kay. Dararwa ti KG5 NEBS. Jeplin yay.
Di nga po ngayon, ikan ranari. Ikari Muhammad banan ranari ka parapure. Kanigay penakon na au kaparapara au meroron de nga po ngayon kay ponde iyararing. Sa giro nga jamedan sa memeroro, men nakataw ka binan ko na ranari. Si bawana de ka deswa, nga di nga po ngayon. May main na no de man pa yan na naspawayan din nga po ngayon. Ay punti pa naman ka Mary may Christmas. May toro-toro. May runtun na ko irana rin. Nakuporan ka na ba ni Mary. Awan na dirana. So ang agiwan na rin karoya. Gingwan kita na Christmas. Sige. Kaya yaw ko irawan uwi kita na Christmas. May aswangay pa ni kadwa de checha rin na yan ka para-para. O na rin wuta yarana. Ay ka Mary ki. Christmas ang kayo nang merurong droy. Nakakimi. Yararing. Inang mawawa na yan kanya kamera. Kamkan na ko may kay Christmas. Hindi nga po ngayon sinawagin na ra. Si Bangara. Na imahin na ano, si Yabubusing kami ba sa buberagin dataro. Bayakaw giran dataro may kay. Tamera man de makas, karapakos kahit ako deswa. Bugin na timeton nam tangira ko ro na koira. Amnan wang ares timeton na megina de bong tawana metawan. Deswa ding nga po ngayon si busiya tamme roy de pe namin na yora nakaugi ara yang wana ro deswa pasin ako nan. Kariges Bangara. Origiyara min nantiya ka mo tapwe. Kabaray di karapuri deswa me sakani ko irundaran na si may Yesu Kristo. Amen. Di nga po ngayon sinasiragin nira di siragi kangay. Antay ayasan na-apply na kundi makuri. Tiri-iri kiti scholarship kito tirana di kiti ko apply na ko yayayer. Kukuri na ko asan na rin ko roy na nun meom ki. Tanan application na ikay kipaya kis kakanwa ikay. Ayari yasan da ko tuwan na ti makuri. Kito ko apply na kundi di office tuwan na ba ko na makuri yay. Kito ko apply na kundi scholarship ba ko na di sinani ko kito pon ni kay yon kiti pesigi. Kito ko apply na kundi di tuwan na. Ba ko na nanayan daan. Ambe pa ki. Inanon nanday na apply o ayo de pa ya kwera ri. Kuna megin nagi kanga kume kurorome. Kuera ri kume ko ba mina na ri nagbusmaya kampayari kito kurorome penagbusmaya kampayani ki. O yang timya wayo. O bun timya undan. Na blind tayo na ko ki. Tayo na ko kanagi de best no koroy sinarin na apply ki. Ni miyangara supply de bay do wanagi kanagi jora ginon miyangara. Supply de bay nora kito wanagi supply de rana ri ki. Nanon mew rayo o de mew rana. Na blind tayo na ko ki. O ikan karagi na do na de rana ri. De ugi gi form 7. O nang may si rana tanan bayay garo ko ba sinakanway ngayon form 7. Di apply na ko USP. Di apply bugin the scholarship o di New Zealand ki. O di apply na ko yara. Di ka nang mais na nanda. Bayay garo ko ba sinakanway. Di apply na ko KGC na ko KIT ki. O nunun naraday na apply ka nang mais bayay gara na. Ikakanwagi. Akay nanwagi. Arabiban day. Arabong nibong. Arabuy. Ki ararana di ka nang mais bayay kakanwag. Ay kakay nanwag. Gana ko unakanwado. Wana de betirana. Di maguri kito day ki. Nunun naraday kanwayo. Yaro ko arabiba yo. Yaro ko mina. Yaswangat. Gigan wayo ngayo gigan wayo me takakaro ang aggroy tawa menan gigan wayo yera ri ikoroyo baka nga takakaro pun ne yan man meura nga ri bes ganes koro kita tani nga mina o ita ko na ko yororo sinangaring gibari ikura-kuran nagyang ondiri yakan nagidi karapa yayo ang aya bunga pangaya angay po diro ang ay itaw ba dakan sirwak karuwa yaro ko minde payari on sinang no nira dirana the interview
Sisa interview sa mga irat yayaw, sige. Nang kante ba yayo, ko iri ang megi, di ba yaya kayo nanuwag roin takapene, antay pa amdana. Ambu uniform 7, iki. Kanaya pas ambu uniform 7, kwa manang hanan dating. Kanaya yaki, ako suko, iki. Ong kani, ibu nano naratang dating yo, kita yang ay bayari ka urana, o scholarship migi, medite pa igaroya. Ikarawa yung daan narin, takakaro, ikaroya ba takakaro di bayarin tayo na kugi? Agi ka nga doon, neran na me ako. Ang nagbunag, hindi ko nabumina ka nga, kaya ba yung kakoroy na ba takakaro gi? Ang giyero ko mina. O yaro kong dogin dita, yagiro ko wafale, tabayaro ko urana. Direta ni garaw teka, payag basa o scholarship gi. O manang kan di ba yara, hindi na nuna. May nuna tayong ki, iro ko di ba pare, iro ko umering. O nga, ipon ko roy na ba takakaro? Idarayo ito, ay gura-kuran ne, yag ko basa ra ba indara? Ay yu, aro na sinay suko igilipes. Inga ngari yo, itaw po dito kakarogi. Raw, hindi yapen ni manang anak ko sinalu ko nga yari ipon suko negi. O wen gan de ba yer? Eri giroran tayo na kogi kana supply na kun de ba ito ano? Astawa ba di meni kangari? Medi apply na ko karawa. Sa gidirana. Di pa ni meni kangari yakiki. Ani mi bay baray Romeo sinaray dia na kon. Tiya kanda beka utenua. Kibuna ni miawa na kon nonowa. Tiki po ayo yer ari. Yan ay mendi aki. Tiya kanda beka utenua kibuna ni miawa na kon nonowa. O kangay tiya kana. Kuno ni mekina yowan nonom ni kapenya. O tay mi yowa oin na mataypay. Kunatayan na kunakom ni kapenya. O nagesi kawayam. Kuno ni mekina yowa menonom ni kapenya. O tay mi yowa oin na mataypay. Ayo roy de bay yer. Ay feo gay. Pati bay goroy yun ni mekina. Ebon noin wana-wanaw. Yataya ika mua o yer ari. Iyagi kabesaw tataro. Patoy nang ngayro giligin di scholarship bari na impun manang aneki. Yagi tataro meauri. Yagi rahan ari gigi de bay goroy an de bay yer. Ay goroy yagi yun ni mekina. Ebon noin kura-kuraw. Yataya ba naw gigi yataw gigi yag bay ko na ki mentogin detay gi na ko yaro ko de beba. Takapene antay. Awakya. Aki araw ki. Kunatayan na kumnakom ni kapene. O nagesi kaway. Kunatayan na kunakom ni kapene ki. Tiba yung kukoroya. Kuna karawan yung uya ba tiba yan. Iporoy may nakanta ni nga tieswa. Kiyak. Tiba yung kukuyang uya pamiyang wan. Kuna taraya pa poroy may nagyang tieswa. Kiyak gigi. O kana kukorowan. O tieswa nera. Nagesi kaway. Kan sinanura aron na nabibiti tieswa. Ana bibiti tieswa. Sakit di bibiti. Ay ora nakatodo mente pa ipara. Yon karaginan mote. At tayo gigi ti yona. Ay kanya kami tayo gair. Sinanga rara katuto yung tape sa iyo. Pewara yagaya ka na kon anabibiti ti eswa ki. Sa tayo bandi mewa yu anabibiti ti eswa. Yakin ang toy na nang kakameta ko gina ng gera ki. Akin nagi arindi mo. To yung raragit siya yo tete yo panahan ti eswa bubura ke yo tete na kon nantay. Nakon nuwa gito nakon nantay ki. Ani di dirana. Giging guagi mengkay. Anabibiti ti eswa. Ya pun pesino o serari sana mekin na pun irora ki ya na bibiti dia so kana kupun na mekin na inonom ay may sa akin di bibiti ki to wana di bibiti ba sinera sina serve ki sina makuri nanun ti karesa taka wowa ngaya di bibiti na pesa si di bibiti bukin ti makuri me di bibiti na pe bukin ti rana taka para pure ibitira na ti aswa basi nakapara ya pure tari na me manira taka tenua tieswa ibitira ne basinera sina sipa ana tiaka tieswa ki
O wane si kene sinora karaginan mo te wen te payeri ki ewa yu te payeri mo te vitya ki bener ina kaira ina kos na ko ye tirera me ye gupita me ye ana excuse to we mo te ki te payya karo ay mo te na kon de de gina na kon yesu ya kangar te so ya kuna de ro ikapin de ki kana ko te men na jome ta payera ikapin ngai o ana kaya ka de so ya kangar na ko na excuse to we mo te kanga na ako pandamina dari kim tayo na. O wana gani ara excuse tayo no kaningi di pa ya si Vitiek ba sinokoroya. Si Vitiek ba to sinamakuri hindi karesa. O ngara dira di pa ya si Karyo yara ararana ara kanganga ki ya kuma ko na pa isoy mo roy nang ran nang daira meu ki kito isoy mo tawroy kapin memeruro metaye do korak ikapin tete ki mediaswa. Aki are excuse sinaren tegi na pa Meta ganang pa ako kito wapi pa. Kito wa meta ganang piani aroya. Te so evite yo meta. Oy re ni ay nanon na yata indana. Ni makuri ki. Ano ko to ko so ay tawroy. Uringa. Te so antay na ko. Emene dari kim. O sinanori nga nganga mentirana. Mentibiri na ko mentibibit ya yugi. Kasi nakatuto yo anti. Tuwari yo na. Ita ko basi na tarong-rungon yo na ki. Ate, ito ko ba kampen na ta amasan nung rong nantay. Tuwe yun aki. Tuwe yun ang. Ibitiya ki benanon rana. Ika para dinebe ki. Meti pa yakoroya. Ibirin ako. O karape gabinta kay bugiki. O inanon na natin karape tuwayo. O sabi na nasan na tatirana. Rita karakiki. Eru ko tibwa ko tirana. Rikiki. Yakandang at kay bugi. Meto kita buat kayo, giyer. Yes, baka rin ako kita buat yun aki. Diba is nakarigyan kan men dakara kayo. Pa. Tibili na ko men na nabibit di eso. Ya kisi ko ta dakangan ako im. Me ko ta na dakangan ako yo me ta kiyer. Aki amin ay darikim. Amusu nasim sibum. Ram digigi aki amin darikim. Ane diba yer. O me ta ganer na rota ki. Ibugin aki kaya kakin tibibit yan ki. Yuring ang gimon kanwa fulten gi dok awara kayu ya pun go kiane ayu pun nauran au testimony pun irogi gimon kanwa fulten no we de bayer ri iro i kanwa ya bandana nanau sari de i sinigira ara nare ara be boy kai sipidi agin na sinang takakagi ibude na kon program kan de yu tong era sisukun ko ara be ba paigan na ko nanauran au sari de payo de bay yakamen rana yakamen yang mo yemen ki wari ya nakatuto nga sinawa sarili nabunira namiran sinawuran ana makuri na sarili may nanon tayo na ngis kanwa ba yo sa apply na ko futin ang giyero ko anari awa faleta oy bunte bay do wana bay dirana ay demisina regi ayan ang kandirana kawawa yer ngay dong gay nora de bayeri gari punte bebe din ako gi pagyataya pa to bunura inura di pa yara ri nanu na deso aki yata di pa yara isan karo ya yasan rana ki me inanon de autai ni yang wa de kaya kakin de bebe tayo o ira na ko yaw kwaro ki iswangi iswanga sinaw ya kanga kaya ro ko be ba yo di misinari o sinawari kanga o ngayo kaya sa me kain di mission inon kesa yung mga swanga kaya mga ruko di kaya ako tara pun kiyag mo na noria baka na yakukan na namin sinari kaya po taw may ang kanta niya ako asuk na yung makanayagi kwapita na ang kusin takawan semesta o ngay ingarangari iswangi roro kamura baneng na kung kay igaro imakaroy na ba't takakarogi kamura baneng na kung kay nanaw misinari ngayon misinari ang kay futin atarayo atak may mano ko na nakon misinari kuwagi ko
Wapenita iroi ki kuna kun mena kanga ateten rana ngan sirwa ke roro wa ke pari apun natara anwan meu ongai ngarang ita rai ita iroi yang kan ita ka ori ka dei pun tawan mena no bai ibun kan manangan na misinar ongai ya pun tarai ka ngagi ngan ka wa ya ke roi kan dinanun na urana re au topic ki mga nakon ti roro wa ti mena mga swang stabo ngai nang manangan na misinar dia tarai ne ya pa ako nang misinar pangkai kan ya apply ba nanaw sa radio ya ro ko beo ba nanganaw misinari o ngaya ya gesi sa wanti bebe na ako kaya ka na ako ranari na misinari mendita ya no ya pundo ko na uyang na ya pundo ko na diriri do wariner tini ya rorom ay ganer ana pogi ko o ana kaira kawai ana pogi ko nono namdana meom ki ya punna tane to ko ni merna ya roro ga ana kaira na ko nero hire ay roro ganer ay gana kayo na kundi buwa ka kagi. Min doy titayan no yes baka wawa titayan dili yani ki. Ang kani ya manangan na ya rari ino na tayo ya swangay sinaw. Tataruagin na badira. Ang ay sa yabnak kan na kundi misinar yabnak tawroy. O di tukura kang ngari o eragi akati yang ngari imemera na iyo kang ngairo kun eri paran na no pan nang erari ataw ba takakaro. Nangayari yang way pa nanaw misinaring. Ya kita kakaroon na ba ipunta tani nga batira roy ti bibit Kita pun burin na yamakuri da kuraki. May nanuntay na. O eswangay yeswangagi. Tataruagin na ba yan? Pati bibit tataruagin na tayo na. Ngay igangay yakapin da na rin tataru roy makangay garo ka. Ti tayo na yapun tataru. Taro angari yakin na ini ngayam takataka na oy tataro ina no karo ko yapun de gawiyang kay nakaw ka de bogi are diran de devotional book are ura ita ko baka nonori ang tamin te bigi may wagi o yakaw kya na nakon nararian nakon na upetegi yapun ka ko na de bukari nakon na upetegi de wanuan suray o yanura takara kare pun de gede ro me te pageri nanu nagi ni era yero kuna de bebe ro una meya giroi ka wawa pa ye ne rana ka bakane no ni meya una ga era agi boto me de bebe tiare ki mengi e ware diga ko yanura na kibune ye yang Jeremiah 29:11 ki nga de kan For I know the plans I have for you declares the Lord ki the plans to prosper you not to harm you ki plans to give you hope and a future awan kan de pa yer tigi wan ye di dai nen tayo ko besta po iya nga na iroy kura wo ke karo yo tataron tayari gi tiaswa iya kamen rana iya kamen koroya na plan si bukira age sinera sinakapaya ye sinagirana de gente kanga gi o wan kan ya tayo bagin naro na ba na time to sukun sarili o nagiri gi ba tayo nakamen to gi mew nakamen buwa mew mentyo na be yogi nagi mina yar nag mina ibomi nagi te imon tayo yo nakamen nagi angay gi au karo amino na yasu yaki ukangangi sinangka kuning nang kakayan tapon ni meya to wana ba kuwag kan nung narate ki o ngay ipuntang o inano kawag yo menano inang kan kukure na begi wan ba yeri gi ito to na koira ran ito na koira kukakukure jo na be yo ba tidora si kukure yai ki me igarawan ka bota wa de kukure yan me de kukure ke me non tayo yo o tayo ba mi ngoroy di kini kukure wa yo nakon kukure agi kakaroy tayo kasan na okay Paipun na tayo nano nako ay kay karigi na ko mi punna na dia kayo ay ganano ni karigi raw sa ginano ni karigi kay nanganing kami takanta ni nga ni kay siran amipong kiyo digi bayo isuko baka nga aw gibun goray no ni mew pagdaya ba digi bayo yer ikameway kinaro na bayag wara ka digi bayo
O ngay, nakikigaya ka ti bibi dari nono na nao misinari. May ner, nabunsok na ba ner, nasarili. Hoy to ko babon, ang ino, tabon ner, aginay. Tong kami rin kang maginay. Irori niya kay kang maginay. Nang kami agi kang ginay. Hoy to ko ba kang mer? Kampunura na naman ko rin teso, inano ni Mewgi. Ana bibi ti teso ang. Dia ki videia ika kuroroy. Me teso e videi ko. Pawasan gargag na kon John na beyo. Pagay si pangam. Gay bugin digim na kon John na beyo. Kwa gidigi pa sa kami ngongo. Nya kadigi ko teso beyasan nangani ko si pangam. Bugin. Timeawe po. Bara ure ba. Kadaya nagi paru. Me pun paru na. Timeawa yu si kanga yesan tegin lagi timeaw na apply tayo na ko. Ko apply te makurin ako sinani ko apply. Ibugin te sarili ko apply bugin to MTC kito ko apply nagi ko apply. Sapun na apply negi pa yang wandirana. Digin ta kabaya irora. Me amay si bayi kakanan wagi ibugin tirana. Ara apply ara tanan application na kanigi. Ara beban ara isan dana ring kan tegin nan demwan ara beban diri ara beban dana ring may saro nagi. O me na dende nga po ngayon naswangin kami pa. Tanan requirement sa kani. Aki akapotawaya me na requirement ya swang. Ariasan nanganira. Ibugin di apply nako karawa. Away kay tanan requirement sa giyara re yakarigin nako iran de dape sayo. Gana ko kando ko igarawa. Awayo baya yer. Ay katawroy toye umi awayo mga ranari kasi yan aki. Tuwana. Kristo. O sinuran digi buwari daw. John 3:16 ke whoever believes in him has eternal life ke are kana ko ni megin na koner kuna pun kami awak takawawa tirairan nano repentance ke kuna tan nako men ampure agi wasan ga koroya igani o mewagina te mew epo kana ko kan kami awak awan te pai to wana may bokon baye ga kuno koroy kuner kuna ray na nanom kana ko kan nera ko kan kaya na demi ang ari sinagira na ring sina turn away from our sin sinatan na ko menarabure sinagitan digagi pakanesta digagi o sari ginen na yaron nantay pun rota esta digagi o sa broki neki o ante yer ayakan kami wagin John na beyo taka denua sinadedegin na nakuyo meta pa tiaswang. Pa Yesu pun tiaswa. Sinasipa ano rongorong ti ano tiya ka dentay tiaswa nakuyo metan ka peniki. Wag si sipaya o nimekin na ne punirom. Taka denua. Busmayan anananwang at tiaswa. Busmayan anananwang at tiaswa. Ako na yemi bay para Romeo sinadarian ako ni Yepeto. Wowa. Yepeto wowa gibuna wanuwa na kondo aywa. Wowa gibuna wanuwa na kondo aywa. Nakangay te kana. Pakam kami awagin tiya ako ibugin tiyo ni Mek. O kamagin na pay Romi. Papun na napay stuaroy tiyaswa. O kamag kami awagin tayo ni Makuri. Pekawan ka mamwa timen na. Timeawa sinanga na kayo. Sakit pa yayara. Eriki menara Makuri. May ka yarigi. Paer. A free. Yasa nanganira tiyaswa. Agi abona. Ki? Sagi agin araplay na kung tanan Makuri tabiwa. Amais arona. Imais ranari. Pae ka kay nanwag. May ti-apply bugin timeawa na ro kayo. Timeawa spend ka kanta nga yayo.
free. Kaya kamensa nanganira di aswa. Yang anasina dirigi di mena ibukira benera. Inamet ibukina raburi. Di hawa. Sinamewakina di meaun tangira. Sinamewakina di meaun tangira. Sabun nungungunen tayo ko. Di akan di tangira. Memewakina na. Inang kanganga. Ki? O ito ko ba sabong kakwawa? Titangira. Sinangata na nun kaparaparaan titiya kaya titangira. Mewakina na. Yer? Inang kanganga ki. Meyaki kangangan mewag nan tangira yung kanakwera. Upay na titatar. Kuwawari ka na tiya ka tiyaswa. O kwer? Kanayagay romantay. Tiyaswa. Patiyaswa pondiraan. Punti tangira. Uwa ka nang ganun bayay gaer. Anang kayo nanwagi. Gana kukan nera kukan diki na kunti mewari ki. Tirang ko naman pay. Kung ano meki na tiyaswa. Taka wuwa. Kung narayra meom. Kung narayra nanum. Taka tinumwa. Kung nabusmaya anarana. Nanuwa nga tiyaswa. O taka pene. Taka pene. Kung namewaki na di mew. Tangira. O kaya nga nagkakuroon na application na ikay ti-apply na kung maguri o na kung natikarawa kaya nag-apply na kung ti maguri o tsep kung maguri kura-kura kung kariki kaya buye ka na tamerwa kung penen di kuri ko iminam dana ang maguri di kwasan dana ni kakaroy ki am experience me am dana ri ki me ro ya am tapag wasan makuri ai ki me ti apply na ko karaw ti Yesu ya kamensan dana ya sa ti makuri ron Yesu me ti baya sinakaroy a recommendation leta bon men ta kay pangak me tin Yesu yon ta kay pangak ani sinakarigia para ani riki para rana a recommendation leta ki pasinakunan rana di kami awaki ki rana riasan baru ibu kira para kaisa ki era bure wananan wanga ya riki baka ngaya rana ayara deta busmaya ki ara acceptance leta ki kana kukanwa di ba ito wana na roka acceptance leta ki ang kanin tayo yun di apply na kukarawa ya pene Rigi aron, ana bibiti tiyaswa, may aron na apply na kukaraw. Pa ikan katiri di nga po ngayon, pa nabibiti tiyaswa. Sag di bibiti nagyakaka. May nabibiti yan, nakatawroy ko. Imahin di rana. Titogi. Imahin, mga okinaki. Oy garaba tiyaswa. Payasan rana rin. Ni makuri na nun, may aurayasan na nga nasina dimen, tirigi dimen na penamete ibukira. O di ba yung ngayon sinakoroya? Sinasiyo ni mekin na. Sinaraidi meura. Ay kay bayan ni gogogi hindi nga po ngayoki. Sina usmayan na nanwang o sina mewakin na di meong tangira. Kay di may mo ay kay o so ibenin panin bay kay row. Sa ito ngay di misinari wapen panin bay kay row. Sa pa ngay nejo meta. O ikatay ni mew na kun na nakandani nga diaswa. Med diriyaburo. Yer, ika benen na benen ko na bayar tayo bayar, ya wariri ka na tayo ki. Kaya di metamin di nga po ngayon, isway ran, yagi perfect. Agad John na bayo, perfect ki. Metiaswa, ipenen ni ka bunga na ira, ngayon kayo ni ka penera. Nakon, anakanta ni nga, ki anayakaresa. Ngayon di nga po ngayon, tayo memano, Timakuri, kita na scholarship akan, apenin rana, temporary. Kaya dogi yan ka peniki, ako na ni buwa, expire ki, ako na nanaki may room, me, anakamew tiyaswa, anakakamew tiyaswa. Yer, akyat to kina. Eterno ki, sinakamwayan din nga po ngayon, bas nakaki-miss. Takabinin, kakawagin na application ni nono ni Meura. Sinakanwayan din po ngayon, meron ni Megi. Ara rairan nan, ara kaparapurin na, ara tangira.
o may gani o teso enera ina kuna karukwara acceptance letter ari bugin dirana timeu enaro o na besin kakabayagi ti besin ting apo ngayo o ang besin da Kuraraba missionary cases diri ya ta kauring ada kosan kauring irai yai nonon de tabi sayo saben say amen na konan amen ara ba saben de yon bayar pas na ana ka penen nene rangin ka kurai de terong ko nonon tabi sayo asna penen nene to kuna smile a while asna ko korode action ge smile a while to sing. sabu perang datar tamera monte maka skarpokos kaita ko deswa pasataye deswa ko timeton makuri nonon meura ukairira ako tagile deswa pasina pene kaya ka te bebe tere ko bitira na ko ye deswa pati bebe ti deswa pasina raira meura te bebe ti pasina ika para pura merinara o te bebe ti deswa pasina makuri na miya karesa deswa sak ngaira kurroi nonon te pung tawana me tawana mesibusia tami meroi pena timetuan ronira ni kairira kawaira pasina kuna andi ki bamtur ngaira ay ka kon meki o nungut ya ka deso kabara di ka dabura ay puntiaswa ay puntani pura ngaira metam tayo na ko o ronira ngaira kisa pen dokon ti tape sayo o tari na me marira kya timetuan ronira inonon ti live subsequent deso kakapaya me yausun ka pen ay pun ngaira ay kay ngayon di kita kakura kita eso ay bugin kaya kante bebete o ti tinini korea ti eso pasina kunani makuri nakian ti meko ti eso sa kani wa kay ron ran na si Maria Yesu Kristo amen Irara ba de yo uri nga yene peta katawono usi na katawono bela missionary nonon de tawono way sa usi karara nakon temanep de karesa arairua ambus mayak nakon de takatawono temanep nonon de tapi wa de minis bangka ya wag na takatawono sa pena nakon na karara sa pena nakon temanep kanda ba
Te